October 30 adang Huwebes 2025 mga igsunan. Ayun na po ta sa Kapuno no. Kaya gikan ta sa Kalapi na malitag panudan nun og bugas o kinili akong napilian sa tanang isda nakita na ko dito kinili akong giganahan no kay nakoy abilidad ani nga ang gagmay himong dagko. O nakibaw no mao na no panibutan na sa kaha at ang ato ka kuan kanang panakot, simpleng panakot, duara bumbay ug ahos. Importante lang nang naay bumbay ug ahos no. Okay, ug naay asin. May lang maasin siya ug tanga bubitsi na to. Optional na pero maayo gitong butang bitsi no. Mo gani ko pait og tuyo. Okay ra lamin tawag na pait tuyo no. Napay paminta butang na paminta na ko ni pero mao na. Okay na asin. Kasi importante ng asin. Okay, mao ni atong himuon ning dagko. Kung saan paghimong dagko tanawa ko ninyo karon mga igsunan. Anad ko ani mga igsunan sa una. Sa ako pa nagpuyo nga usa no apa ko pamilya o yung nani akong buhaton ang lami ang maot di ay ang maot nga atong pananaw atong himong lami mao ni tanto pananaw ali kay gagmay maot nang yun bukogon ba maot kay bukogon mao na akong wag paano unod kung gihan lang ka ani mga gisunan mahimo ning dagko okay paano mo unod may unod ana tanang pilier ko nimong isdang gagmay nga nay unod pod nga makuyam ba o makuha nimo sa mga isda. Inana ra ko no. Sa magpugi lang paytag itlog, paytag harina gamay, daog na. Ano, tangan to na. Ayun na tanawa na ni. Sa akong igsoon bakasyon ko sa Davao no. Ayun na akong buhaton kanang padtuon og merkado, mo palit ito gagmay isda no kay na kung himuon ning ani hantud tong yang mga anak no katilaw ani. Awa na. Sige na nagpangandoy may nga pagama na call kay lami ito bawnon sa eskwelahan no naman ta sila mga kwarta pero ipaytog dagko pero mangandoy sila ni ako ang hinimo pwede po na isang dagko lami kayo ning himo dagko mahimo pero ang ako kay gagmay man kay makatipid ko ba sa akong panahon ba sa ako ara pero akong gidasa akong igsuon no mo pat ko ginagagmay ako kay basig sila mo angay og atong dagko mausay ko dagko kami tutuwao no katong mga panit ngani ako palit ko makatawag ko tong gisuon ko nganong gagmay ang palit pero pagkahuman ako himo arang lamia mo angay ang mga anak ini so na ibawon pag eskwela. Okay mo na din mga isuran no ang bukogan ni makapakaon pag iro no kakita man itong iro nga kaubukog o napay purpose nga mahimuslan ba nga adto sa iro ang bukog. Okay na wala na siya ready na to sa kaha na ang isda himong nimong dagko ano man ay bukog di dagko ang imong pag-ingki pagtilaw ana o pagkaon sa may kita imong gagmay ang bukog naman kuhaan man magpugi lang ka magigsunan naali na akong ibuhat sa akong pagmangkon nga to na sila siya gawason nang nangandoy to makita to ani mangingon to gami ni ko gami ko kol kay ganahan sila ni muli buhol mangita sila ani pahimuon ko maghimo ko pero wala lagi magkuti gyud tong kuti gyud himuon ni kay gagmay isda pero imo yung langanan parang makakaon kag barato nga lami nga barato bang isunan ko tilawan to tanawa ko niyo ay sus lami ko na kita nyo walang gagmay anak isunan walang isdang gagmay lami yung matilawan dagko na yung paminaw ana. Salamat mga pagtanaw sa akong vlog no. Yo now. Ang tangan og kuan gamay kana patamis no lat nang kamay no tagbutang sa mantika. Gamay ra kayo pod. Igo-igo ko si mga tamis-tamis gamay ba. Okay, salamat subon ko. Ngaon na ta magigsunan. Okay. Happy kalagkalag ugma bye.